atong i-appeal sa atong mga pag-ampo kining musunod nga mga intention. Thanksgiving sa adlong natawhan ni Hans David B. Lumapas, ang naghalad Gregorio C. Lumapas Jr. Misa pasalamat sa mayong panglawas o grasyang nadawat, ang naghalad Michela N. Isagani. Misa pasalamat alang kang San Antonio de Padua, job placement and promotion to Victor, ang naghalad Estose family. Misa pasalamat alang kang St. Joseph, Mama Mary, and Senior Santo Niño, ang naghalad Jumar and Liwanag Sungahid. Petition, to pass the bar exam, speakers expedito to go abroad for Charlotte Lacmon sounds permanently higher and other special intentions. Ang naghalad Saldi Abarico. Petition for the successful heart surgery and fast recovery to Sean Santina R. Carcueva and safe travels to Manila for surgery. Ang naghalad Liwanag Sungahid. Ato usab i-appeal sa itong mga pag-ampo kining mga kalag sa purgatorio alang sa ilang kapahulayang dayon. Alang sa mga kalag nila ni Jesus sa Teodoro o tanang kalag sa purgatorio ang naghalad Angeli T. Buhols. Alang sa mga kalag nila ni Ruth, Clara o kang Sebastian ang naghalad Hurulan Family. Alang sa mga kalag nila ni Santos, Idiliso Senior, Daddy, Josefa, Isuena, o tanang kalag sa purgatorio ang naghalag Arong and Hagna Family. Alang sa kalag ni Manolito ang naghalad Friends. Alang sa mga kalag nila ni Adorasyon, Roman, Perpetua, Anselmo, Crispina, o tanang kalag sa purgatorio ang naghalad Jose Francisco Lumapas and Family. Alang sa mga kalag nila ni Pedrito, Luz Biminda o Kang Juanita, ang naghalad Loren Lugo Orguedo. Alang sa mga kalag nila ni Tertuliano o Kang Ilayla, ang naghalad Jumar and Liwanag Sungahid and Family. Alang sa mga kalag nila ni Victor, Carlota, Edelberto, Rosalina, Imelda, pugtan ng kalag sa purgatorio ang naghalad Ponos Clan. Alang sa mga kalag nila ni Caridad, Luisa, Corazon, Crispin, Susima, pugtan ng kalag sa purgatorio ang naghalad Lori Maligro. Alang sa mga kalag nila ni Floro Senior, Stefania, Catalina, Placida, Edgardo, pugtan ng kalag sa purgatorio ang naghalad Julio Campomani Sen Family. Alang sa kalag ni Axel sa iyang death anniversary, ang naghalad Jocelyn Makaluluoy. Alang sa mga kalag nila ni Ignacio Natividad, Jan Arthur, Rivica Avelina, o tanang kalag sa purgatorio, ang naghalad na Neth Duffy and Family. Alang sa mga kalag nila ni Francisca Roselina Gima Josephine, o tanang kalag sa purgatorio, ang naghalad Cortez Family. Alang sa mga kalag nila ni Magdalena, Crescencio, Pastor Guillermo, Raul, pugtan ng kalag sa purgatorio ang naghalad Rosario and Family. Alang sa mga kalag nila ni Gregorio Senior, Filomeno Senior, Ififania, Andres, Macaria, pugtan ng kalag sa purgatorio ang naghalad Gregorio Lumapas Jr. Alang sa mga kalag nila ni Benjamin, Nympha, Andrea, Ariston, Fidelina, o tanang kalag sa purgatorio ang naghalad Isagani. Alang sa mga kalag nila ni Rosalia, Rosario, Lita, Erenia, Libracto, o tanang kalag sa purgatorio ang naghalad Michelle. Alang sa mga kalag nila ni Flavia, Wendley, Enelia, Roberto, Marcelo, o tanang kalag sa purgatorio ang naghalad Michelle. Alang sa mga kalag nila ni Mario Senior, Calixta, Maricho, Ana, Felix, o tanang kalag sa purgatorio ang naghalad Jumar and Liwanag Sungahid. Alang sa mga kalag nila ni Pedro, Sixta, Margarito, Pasita, Corsino, o tanang kalag sa purgatorio ang naghalad Estose Family. Alang sa kabos ng mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa katuyuan, sa tanang sakop, sa servants of the suffering souls, apostolate.
Diyos nung magtutudlo, ania kami karun. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinhininingtigom, imo kami itawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, maanaw sab kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa itong mga sala, rumandam kita pagsaulog nini kanapulog lima nga Domingo sulod sa tuig. Nagakumpisala ko sa Diyos nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kaugdako uyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ko kang Santa Maria, kanunayang ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsuon, aninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan din kita sa Diyos, nga magkagagahom sa ngatanan. Pasayloon sa atong mga sala, darunta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, Ginoo, kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos ang itnong hari. Diyos Amahan, makagagahom sa kanan, nagasimbal kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadahin kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Heso Kristo, buktong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamo. Thank you.
ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labihalang doon. O Hesukristo, O Hesukristo, O Bansay Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos Ama. Magampo kita, O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagtoltol ka na mong anak kang Kristo. Himua nga mga nagsunod kaniya magsalikway sa tanang supak sa Ebanghelyo, kiniya mong ipangayo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Og siya Maseyas miingon kang Amos, igo na propeta, balik ngadto sa Yuda og panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel, kay maokini ang dapit diin mo simba ang hari og ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kahuing igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa ako pagka magbalantay sa karnero ug gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsor. Ginoo, bakita kami sa imong kaayo. Sa atong yuta, Ginoo,
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Epeso. Mga igsoon, magpasalamat kita sa Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit. Diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibut-an sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak, pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios, tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita, tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios, nga sa walay sukod, gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam o kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibut-an nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. Gibuhat ang tanang butang, sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdayig sa iyang himaya sa Dios. Mausab ang mahitungod kaninyo. Sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa, gipatikan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamu iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan.
ug nagpasalig ka nato nga muhatag ang Dios ug hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya. Daygunta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia. Gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayaw ni Ikaw, O Ginoo. Unya, miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ug itigom niyang napulog duha ka tinun-an ug ipadala sa tinagurha. Unya, yang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing biste, gawas sa inyong gisul-ob. Mingon usab siya kanila sa inyong pag-abot sa lungsod adto sa kasabalay sa nagdapit kaninyo. Ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mubiya kamo niya ng lungsura. Kun mahiadto kamo sa sakadapit, diin ang mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo. Biyai kanang dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busan ang lakaw sila og nagwali ng mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Manglingkod sa mga diyot, may hapon ganitong tanan, mayong odto, mayong buntag, mayong gabi sa tanan nga mitambong. Din ang atong live streaming mass coming from the National Shrine of St. Joseph Parish, Mandawi City. Ano na kita sa ika-napulog limang Domingo, sulod sa tuig. Din ang atong mga pagbasa, nag-iskot kini sa pagpadala sa Ginoo siyang mga pinili ngadto sa mga lugar ngayang paadtuan. No, sa unang pagbasa, si Propeta Amos ikuha siya sa Ginoo gikan sa pagkamagbalantay sa mga hayop, mga karniro, o tigatiman sa kahoyng si Komoro, gikuha sa si Ginoo aron magwali ngadto sa iyang katawhan ng Israel, ang itawag o Northern Kingdom of Israel, ang kapital mao ang Samaria. No? Kanya, at ang mga apostoles, ipadala usab si Ginoo, no? Tinagurha, lain-lain mga dapit. Nya ang kaning pulong nga apostolos, gikan sa pulong nga apostolos, meaning pinadala. Sa ito pa, kining mga apostolos, sa wala pa sila ipadala sa Ginoo, sa dihang nakikuban-uban pa sila kaniya, naminaw siya mga wali, gitawag rin sila mga sumusunod o mga disipulo. Sa dihang ipadala na sila, gitawag rin sila mga apostolos. No? Apostle men, means to be sent, no? Kunya, si Propeta Amos, gikan siya sa gingharian sa kwa, no? Sakop sa Huda. Kunya, gipadala siya ngadto sa Northern Israel. Natong hibaw-an nga kining Israel kaniadto usa ra gyud ni kagingharian, no?
Pero panahon sa unang hari sa Israel nga si Hari Saulo, gisundan ni Hari David, gisundan ni Hari Solomon, usar gyud ang gingharian. Pero sa dihang pagkamatay ni Hari Solomon, na duha na bahin ang gingharian. Matod pa sa basahon, sa unang basahon sa mga hari, chapter 11 verse 9 to 11, og nasuko ang Ginoo kang Solomon kay gisalikway man niya ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, nga mipakita kaniya sa makaduha. O gipinahan siya sa dili pagsimba sa laing mga Diyos, apan wala niya tumana ang gisugo sa Diyos kaniya. Busa miingon ang Ginoo kang Solomon, sanglit wala mo tumana ang atong gikasabutan o ang akong kabalauran nga gisugo ko kanimo, kuhaon ko gikan kanimo ang gingharian o gihatag ko ngadto sa usa sa imong opisyal. No? Na dinhi nagsugod ang kaning na duha na kagingharian nga gingharian sa Israel nga ang kapital mao ang Samaria, ug ang gingharian sa Juda ang kapital mao ang Jerusalem. Ya dinhi si propeta Amos taga gingharian sa Juda, ipadala siya ngadto sa gingharian sa Israel. Ug sa dihang gipadala siya dito, doon na siya misyon. Sa may misyon na dito, ang pagpagbadlong siyang katawhan nga nahisalaag, nga wala na magtuman sa kasabutan. Nagsimba sila mga Diyos-Diyos, o ilang gilupigan ang mga kabos, gibaligya ang mga kabos niya sa kapares nga sandalyas, niya wala na matuman ang hustisya. Sa laktor nga pagkasulti, ang Israel, nining panahuna, nakasala sa Ginoo. No? Nga, matupadin he, nga ang Ginoo, miingon, nga nagpadayon sa pagpakasala ang katawahan sa Israel, silutan ko gayud sila, kay gibaligya nila ang mga matarong, tungod lamang kay wala sila makabayad sa ilang utang, ug aron makapalit sila sandalyas, gibaligya nila ang mga kabos sa kaulipnan. Gidaog-daog nila ang mga timawa o gibintahaan nila ang mga kabos. Ang usa ka tawo o ang iyang amahan nakighilawas usara ka ulipong babae o gipakaulawan nila ang akong ngalan nga balaan. Sa tanang dapit na ilang simbahan, nang higda sila silulob ang mga biste nga gigarantiya sa mga nakautang kanila. Sa templo sa ilang Diyos, nanginom silag bino nga ilang gikuha ni atong nakautang kanila. Umingon pag yun ang Ginoo, pamati niini kamong mga babay sa bukid sa Samaria nga nanambok sama sa baka nga maayong pagkaatiman nga nagpalabi-labi sa mga timawa, nagdaog-daog sa mga kabus. Pagka makalilisan gayod, alang kaninyo nga nagtuis sa hustisya o naghikaw sa katawhan sa ilang katungod. Mato pa sa Ginoo, gidumtan ninyo ang tao nga dapig sa hustisya o nagsulti sa matuod diha sa hukmanan. Gidaog-daog ninyo ang mga kabos o gikawatan ninyo sila sa ilang mga abot. Gilutos ninyo ang mga taong maayo na nawat kamog suborno o gihikawan ninyo gustisya ang mga kabos. Nagingon ang Ginoong Diyos sa Israel, dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Muni gisugo si Ginoo kang propeta Amos nga isulti nga muni inyong gibuhat, wa mo mag patigbabaw sa hustisya, gilupiga mga kabos, inyong gikuha ang mga abot sa inyong isigkataw, inyong ibaligya ang mga kabos sa pares ng sandalyas, o gihimong ulipon, no, nasuko ang Ginoo. Ang resulta ani, nga wa magin mapatalinghog ng mga
mga taga-Israel, no, nagibihag sila dito sa Assyria ang kaning mga tao nga kwan na sa Southern Kingdom, no, gibihag sila sa mga taga-Assyria. Niadtong tuig 722 BCE, no? Kaya ang Southern Kingdom gibihag sila sa taga-Babylonia. Niadtong 587 gidala sila, no, 134 years later human mabihag ang Israel. Nganong gibihag sila, gipildi sila sa gubat. Kaya nakasala sila sa Ginoo, nagsimba sila mga Diyos-Diyos. Ug mao ni ang misyon ni Propeta Amos. Pero gibadlong siya ni Amasias, ang pari dito sa Bethel, no, ang templo diin ang hari sa Israel magsimba. Gibadlong siya, nga ayaw panagna din ni Amos. No, matupasun ang pagbasa, nga si Amasias, miingon kang Amos, igo na propita, balik ngadto sa yuta sa Huda, o panginabuhi dito, pinaagi si mong panagna. Ayaw na panagna din he sa Bethel, kay maukini ang lapit, diin mo simba ang hari, o ania din he ang nasudnong templo. Ibadlong siya sa chief priest of the shrine, at the shrine of Bethel, nga mao si Amasias. Pero gitubag siya ni propita Amos, dili ako mao ang matang sa propita nga managna aron suhulan. Sabot ni propita Amos, I am not a professional prophet which seeks for financial gain, no? Financial favor. I am a prophet called by God. Moni ang gisulti, agigtubag kang Amasias nga nipapahawa kaniya. Dili ako ang propeta nga nanagna aron lang makakwarta. Usa ako propeta nga gipadala si Ginoo aron pagsulti sa kamatuoran nga nakasa ang Israel. Wa makatuman sa ilang gikasabutan. Wa mutuman sa balaod sa Ginoo. Munang kining mga taga-Israel, wa man gyud mo mag-usab, wa man gyud magpalik sa Ginoo ni panahuna, gipildi sila, giaghat sa Ginoo ang taga-Assyria, mo atake sa Israel. Munang ni atong 722, gibihag sila dito sa Assyria. Munang gitawag og the 10 lost tribes of Israel, nga hangtod karon wa na gyud mabalik. Ang nabalik lang, ang katong nabihag ikan sa Babylonia, nabalik sila sa Jerusalem, no? Muni ang mga Hudiyo karon na sa Israel, ang mga nabihag ikan sa Babylonia, nabalik, na-restore, nabalik ang pagkatukot sa hustisya, kaangayan, no? Muni role sa usa ka propeta nga bisag sakit kayong muwali, bisag lisod kay musulti, pero kihimo bisag daghang masakitan, bisag daghang musupak, no? A true prophet is always rejected, persecuted, opposed. Ang tinudanay nga propeta, daghang masakitan siyang pagwali, doon naging mga opposition, persecution, rejection, and even death. Daghang mga propeta gipamatay tungod kay nagsulti sila sa kamatuoran. Sama ni Juan, San Juan magbubunyag, ipunguta sa no, ang mga propeta kadaghanan sa karang panahon gipamatay tungod kay sila nagwali sa pulong sa Ginoo. Munang karang sa ako nang giingon sa niaging Domingo, nganong masakitan man sila inigwali sa mga propeta. Kaya ang giwali sa mga propeta, pulong sa Ginoo, o ang pulong sa Ginoo mo'y tambal sa atong pagkamagkasasala. Sa atong pagkamagkasasala, nahimo kitang samaran, nahimo kitang nasamdan, niya mo ato ta sa hospital,
kung magpatambal ta, ningon ta nga dok, tambalik ko ane kong samad, labi nagdako kayong samad, diktambal yung doktor, muingon kita, dok, sakit. Ningon na yung doktor, sige, sakit man ka ane, ang tambal. Ganahan kang maayo o di? Ganahan dok, hala, agwanta ha, mauni, ang atong untang kanang buhaton, nga bisag sakit ang pulong sa Ginoo. Kay tambal sa atong samad sa pagka makasasala, kinahanglan ato gining dawaton kung ganahan tang maayo. Ang mga propeta gipadala sa Ginoo aron pag-ayo ka nato. Kaysa pagkatinuod, pinangga magita sa Ginoo. No, bisa nakasata, gipadalaan kita mga propeta nga nagdasya mga pulong aron pag-ayo sa samad sa itong pagkadautan. Kay di gyud gusto ang Ginoo nga kita malayo sa iyang kiliran, kay pinangga gihigugma kita sa Ginoo atong pagpaka ng Ginoo, no, kay siya nagpasabot kanato ang kining mga propeta, gipadala niya pagpahibaw sa katawhan nga bisan sa atong pagkahuyang, sa atong pagkadautan, gihigugma gipunta sa Ginoo kay gitambalan kita pinaagi sa iyang mga pulong. Ug mo sa ninyo tabo sa mga apostolis, sa dihang gipadala sila sa gurha, ipadala sila aron pagkabig sa mga tao balik sa Ginoo. Ipadala sila aron pagkabig sa mga tao, pinaagi silang mga pulong. Og di sila mutuo silang mga wali, gitagaan sila gahom pabangilin sa mga daotan, gitagaan sila gahom sa paghimog milagro aron mabalik yun sila, makabig sila pinaagi sa mga milagro. Apan kung dili sila makabig, pinaagi sila mga wali, sila mga pulong, sila mga milagro, pakiton sila sa ilang kinabuhi nga yano. Munang giingnan sila nga ayaw pagdalag mga pagkaon. Matupas ebanghilyo, no, sa pagpadala sa Ginoo sa mga apostolis, ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil, ni kwarta, upisan unsa, gawas lamang sa sungkot. No, pasabot si Ginoo nga ipakita niyo sa katawahan nga pinadalagin mo si Ginoo nga di mo mabalaka unsa inyong kanon, unsa inyong sulubon, wali na mo. Kay ang Ginoo mo atiman, He is the great provider as long as we obey His command, as long as we follow His command. No? Kung mutuman nata sa sugo si Ginoo, we have nothing to worry. Di ta mabalaka kung sa itong kanon. Ay mo kabalaka sa asa mo paingon o sa inyong sulubon, o asa mo higda, ayaw mo kabalaka kay kining tanan, ihatag na sa Ginoo. Seek first the kingdom of heaven. Preach the word of God first. Kay matupas Ginoo, kay ang mamumuo, angay gyud nga suhulan, ang magwawali, ang mensahero, ang mga magsasangyaw, kinahanglan gyud nga di mabalaka unsay kanon, kinahanglan magpuyo sa yano nga kinabuhi, mapausanon, mapailubon, mainantuson, aron lang mahatod ang pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo sa kunang gingosunahan, tambal kini sa atong pagka makasasala. Yang anong gipadalaman sa Ginoo ang mga propeta, ang mga apostolis, ngadto sa mga tao. Kay pagkasala gud sa tao, ang tao nagpalayo sa Ginoo. Siya ang pagka makasasala, wala na siya igong kusog pagbalik sa Ginoo. Munang God took the first initiative in reaching out the sinful man. Kaya sa pagkasala yun sa tao, wala naman siya igong kusog o gahom pagbalik sa Ginoo. Munang ang Ginoo mo'y may paduol kaniya. Ang Ginoo may padalag mga tao, pagdala sa iyang mga pulong aron lang pagpahibaw nga kita pinangga gipundas Ginoo, basta maghinulsol ta, magbasol, magusap sa itong kinabuhi. Muna ang primerong pulong nga isangyaw sa mga apostolis, ang pulong sa paghinulsol. O sa muna yung paghinulsol, ang pag-angkon nga kita nakasa si Ginoo. Ang pag-angkon nga kita wala makapahimuot si Ginoo. Ang paghinulsol mong pag-angkon nga kita wa makatuman sa iyang mga sugo. No, mo ni paghinulsol ya mato para bang San Agustin, repentance is the strength of man.
but the weakness of God. Pakaninduta kung maghinulsoldeta ang Ginoo nga kusgan nga gamhanan nagbuhat sa tanang mga butang, mahimo de siyang huyang kung ato siyang hinulsulan. No, munig yung San Agustin, repentance is the strength of man. Ang paghinulsol mo ay kusog sa tao, pero kahuyang si Ginoo. Malukmay ang kasing-kasing kung kita magmahinulsulon, matinud-anon nga nagbasol sa itong mga kasalanan. Si Satanas, nagmahay sa Ginoo, may kausa. Ingon siya, Ginoo, nagmahay ko nimo. Ingon, Ginoo, nga naman Satanas? Ingon si Satanas, nakasaan ako kausa Ginoo na impirno din ko. Kanihinon sa San Agustin, dagang kaysa, San Vicente, San Roque, San Antonio, dagang panisaan ako, nalangit lagi sila Ginoo. Ingon, Ginoo, usar kayo diferensya nimo o sa mga santos. Ikaw, Satanas, usaray mong sa, yung mga santos, dagang kaysa, nalangit sila, niya ikaw, usaray sa, na impirno ka. Kay bisan si imong sala ang usara ka buok, wa man gyud mo hinulsuli, wa man imo basuli, hangtod karon. Pero mga santos, silang pagka makasasala, ilang mang gibasulan, gihinulsulan ang ilang mga sala, nag-usab man nila silang kinabuhi, nalangit sila, nga santos sila. Ug mao din ni ang gipangita si Ginoo. Na kita bisan makasata, bisa kapila pata kapatay, nangawat, kalibak, buhat o dautan, basta musantop na gina sa itong kinabuhi ang paghinulsol. Luwason kita sa Ginoo. Kaya katong kawatan, usa sa kawatan nga nagbitay sa tapad sa cross ni Jesus. Kawatan siya sa tibuok niyang kinabuhi, pero iyang gikawat ang langit sa dayon niyang kamatay pinagi sa paghinulsol. Miingon siya, Jesus, hinumdumi in town ako kung maghari ka na. Umingon si Jesus, karon-karon dayon, uban ka kanako ngadto sa paraiso. Pagkaniduta. Basta hinulsulan na nato mga sala. Muangko na tanga kasakit as Ginoo. Iya kitang dawaton. Kaya ang Ginoo mapasayloon, mahigugmaon, maluloyon ang Ginoo. At pagpakat ng Ginoo. No? Kaya siya puno sa kalooy, puno sa pasaylo, puno sa paghigugma. Di ginato di nato mahuna-huna ang kamaayo sa Ginoo. Di na tumatugkad ang kalawom sa iyong gugma. Munang nining misa, magpasalamat kita sa Ginoo, ngawa kita niya pasagdi. Bisan nalayo ta, iduol kita sa Ginoo, ipadaan kita mga apostolis. Doon ay gingos panultihon, nga di na, dili kita mabalaka kung malayo ta sa Ginoo. Ang atong kabalakan, kung ang Ginoo na'y magpalayo, kanato. Kung ang Ginoo na kayo magpalayo ka na to, di na kita makaduol niya. Pero samtang ang Ginoo nangita pa ka na to, ang Ginoo naningkamot pa, nga mabalihan ta, pinagi sa mga apostolis, mga propeta, samtang ang Ginoo naninguha pa, nga mabalik ta niya, magpasalamat yun ta. There is still time. No, there is still time to become a saint. Kung mubalik lang kita, mapatalingho kita sa pulong si Ginoo. Matod pas panultihon, every saint has a past and every sinner has a future. Manindo kitang tanan, magampo kita nga sa Ginoo, nagatuo kami sa saka Diyos, ang amahan, makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, kang Yesu Kristo, yung bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Santa Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay gilubong, mikunsad sa mga nangamatay sa katulo kaadlaw na banhaw, gikan sa mga minatay, bisa ka sa langit, nagalingkot sa tuo, sa Diyos amahan, makagagahom sa ngatanan, gikan dito, balik sa rampagukom, sa mga buhi, sa mga minatay, nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitas mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing way katapusan. Amen. Munangop kita karon ngadto sa Ginoo, dala ngadto mga pag-ampo, pangayoon nato ang iyang tingog. Pangayoon nato nga ang iyang tingog, magbag-o ka nato diha sa atong paghigugma sa Dios o sa atong isikatao. Umayon kita,
Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, magpabiling abli sa pagiya sa Espiritu Santo, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong, maglingkawas sa mga kabus gikan sa kawad-on, ug magwagtang sa tanang paagi sa inhustisya, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugin ang among pag-ampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo o naninguha sa pagpahilom sa simbahan, nga maabli ang ilang mga dalunggan alang sa tingog sa kalinaw o ang ilang mga kasing-kasing alang sa makanunayong presensya sa Diyos, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran o mga huyang o ilabi na sila nga himalation, mahupay tungod sa ilang kasayuran sa naghingapin nga gugma ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay matuuhon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunhay dito sa langit nung gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among pag-ampo. O Diyos, o mga mahan, lunggak kini mga pag-ampo, kaya mo kining gihatgi halad nga na kanimo uban sa pagpaubos o pagsalig nga ikaw rin makahatag ng tanan sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kani ako yung sagripisyo. Dawaton ta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug pagmaya sa ngalan, alang usab sa tungkapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, dawat ang mga gasa sa imong simbahan, ug himo ang akong Ekaristiya. Magtabang ka na mo sa pagtubo niya sa kasantos o sa pagtuo. Kiniamong ipangayo binagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana ka ninyo. Maanaw sab ka nimo. Ipayaw inyong mga kasing-kasing. Amun ang gibayaw ngato sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahang Dios nga tunhay magagagahong sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesu Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kinaluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatawag gikan ni Maria nga Berhen. Napasakit siya sa krus ug giluwas kami niya. Gikan sa kamatayon nga dayon, siyang pagkabanaw, mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Ubusan uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay huno nga pag-awi. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Daigon ang nagahani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kinilang kanamo nga lawas dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gugulingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ngadto sa mga tinunan og mingon dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasama ang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini, ngadto siya mga tinunan, og miingon dawata kini, og panginom ka mga tanan, gikan ni ini, kay kini, mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
panluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na amo. Pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron baghandong sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan si kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagapsalamat kami kanimo. Tungod kayo mo kaming giisip nga angayan nga matubang ug mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Ginomdumi ginoong imong simbahan tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Ginomdumi usab ang among mga isuon nga nangamatay. Balaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naom. Kaluy-i kaming tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Señor San Jose, sa mga apostoles, sa mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton natas sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikong himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatagan kanimo. Magagagahong nga amahan nga sa gayusa sa Espiritu Santo ang tanandungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Rumagampo kita sa amahan atong awito ng mga pulong ay tundukan natin ni Jesucristo atong manunubos. Amahan mo nakas sa mga langit pagkay ko lang imong alam. Umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo. Inhi sa'yo tama imong sa langit, ang kalanon na mo sa matagalaw. Ihatag ka na mo karong alawa, pagpasay luang kami sa among mga sala. Mayon nga nagapasay lu kami sa mga nagasala nga namo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, inunuan luasang kami sa dahutan. Pangayo kami kanimong Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon, aron dinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag milayo sa tanang kasamo. Samta nagapaabot kami nga malaumon na pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Inong Jesucristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko ka ninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala kung din ang pagsanig sa imong simbahan. Uksibos imong kaubuton at tagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang
makalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Karon ti pakita ang timaan tu pagka managsuon ang panagdait na aking tanan. Peace and love. Cordero sa Dios na nagawa ka sa sala sa kalibutan kaloy kami kaloy kami Cordero sa Dios na nagawa kang sasala sa kalibutan kaloy kami patagi kami sa mga isuon, mao kini si Jesus ang kudiro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ko ang kulat kanimo. Tabulong lang. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Sa among kinabuhi sa langit nung bahandi ug pinaagi nining pan ug kalis sa kaluwasan sa buhi nga kalanon sa Dios nun nga ilim nun sa imo nga paghatag sa lawas mo ug kalag amo kang pasalamatan amo kang pasidunggan sa tanang higayon, sa tanang panahon,
sa kanunay, amo ka nga pagadaygon. Sa among kadaugan, sa among kalampusan, sa among kalisdanan, ikaw among dalangpahanan. Sa langit ug sa yuta, sa awit sa himaya, sa among kalipay, isinggit kanunay. Amo kang pasalamatan, amo kang pasidunggan, sa tanang higayon, sa tanang panahon, sa kanunay, amo kang pagadaygon. Magampo kita, O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo ng Eukaristiya, himuang ang imong makaluwas nga gugma, magtubo kanunay dinhi kanamo kiniamong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karon alang sa urgent repairs and needs of the parish. Ikaduha, ang atong second collection alang sa urgent repairs and needs of the parish ni atong July 6 at July 7 niabot og 36,271 pesos and 50 centavos. Salamat sa inyong kamang gihatagon. Ikatulo, nagpadayon ang novena masses alang sa Our Lady of Mount Carmel dinhi sa atong shrine paghimuon kini matag alas 4:30 sa hapon sa adlong Domingo sa alas 4 sa hapon. Ang fiesta mass sa ulugon karong July 16 sa alas 4:30 sa hapon. Ikaapat, nagahangyog gihapon sa inyong suporta sa ongoing repainting sa atong simbahan. Ikalima, karong Biyernes, July 19, mao ang culmination sa catechism classes sa mga kapilya o gitawag Children's Day. Walay parking diha sa atong church grounds gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 2 sa hapon. Katapusan, among gitunol ang hingpit nga pasalamat sa tanang nagsuporta sa signature drive sa miaging Domingo. Padayon ang atong pag-ampo aron ang pamilya maglig-on pinaagi sa grasya sa Ginoo. Daghan kaayong salamat gikan sa the team of pastors. Ang Ginoo mana kaninyo, maanaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos na mga gagahom sa tanan ng Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, tundano ng kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos. Nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At kung daigon ang amahan ng anak ug Espiritu Santo, karunog sa gihapon atong pagsimbahon. May gabi kanatong tanan.